Matod sa pag-asa, ang total lunar eclipse masaksihan din sa Subo o sa Tibok Pilipinas unya sa Marso 3. Sa ato pa, unya sa Martes. Kining gitawag nga blood moon sa atong katiguangan, ilan ning gilabigit ngadto sa dautan ng mga timaan. In fact, gipasidan na ng mga mabdo sa una sa karaang panahon, magtakdol gani ayaw gyud tan-aw sa buwan. Kay mo tan-aw gani ka sa buwan, makuhaan ka sa imong bata. Di maglisod ka sa imong pagsawak o pagpanganak. Doon sa nagtuo nga ang red moon nagkahulugan og gubat. Doon sa nagtuo nga ang red moon nagkahulugan og gutom. Kaniadto ang gutom moabot ra man og pila ka adlaw sa usa ka tuig, karon na pipila intawong ka pamilya tibok tuig ang gutom. Wa na tarong kaon, kay wa na may tarong nga kinitaan tungod sa pagpabaya sa gobyerno sa labing kabus sa atong katawhan. Doon sa pagtuo nga ang red moon nagkahulugan og epidemya or pandemya. Simbako, layo na to. Sa daghang mga tradisyon, ang mga Pilipino magsaba-saba atol sa eclipse. Mao na ilang giingon kay gilamoy ang buwan sa Bakunawa. So anong pagkumbinser sa Bakunawa, iluwa pagbalik ang buwan. Ipakita pagbalik ang buwan. Mao na magsaba-saba sila atol sa eclipse. Mao na ang scientific explanation sa pag-asa mahitungod sa lunar eclipse. Mao nang higayuna nga ang Earth, ang atong planeta, mulabay sa tunga-tunga sa buwan o sa bituon. Koreksyon, o sa adlaw. Nya ganung puwa man ang buwan kung mag-eclipse. Matod sa pag-asa, mao na ang amag sa adlaw nga na-filter sa atmosphere sa Earth. Ang total phase sa eclipse, ang kinadak ang bahin sa eclipse, mulungtad og 59 minutes, dula sa ka oras. Ang buwan musod sa gituwag nga totality, matabunan na gid sa atong planeta ang iyang kahayag. Sugod alas 7:04 sa gabi unya sa Marso 3. Dayon ang maximum gyud nga tabon sa planeta sa buwan, gamay na lang gid kayo nga amag sa kahayag sa buwan, mahitabo alas 7:34 sa gabi unya sa Marso 3. Nanigagayon na complete cover sa moon. Ang atong planeta mutabon na gyud sa hingpit sa buwan. Ang totality matapos alas 8:03 sa gabi. Sa ito pa, mawa ng eclipse, mobalik na ang naandang kahayag sa buwan by 8:03 p.m. unya sa Marso 3. Ang sunod nga eclipse atong masaksihan din sa Subo sa Pilipinas unya pa sa December 31, 2028 hangtod January 1, 2029. So nagis ngilit sa tuig. Ngilngiga ni mong eclipse ha. Pero kaya pa ni kahulugan na, doon naging scientific explanation. Pagsugod siya sa pagdayong tapos sa 2028. Mahuman siya pagsugod na sa 2029. So, murag daghan na di mga tuog. Ining pagsugatan sa bagong tuig 2029 pohon. Naliwas na ba na sa eleksyon? Hinaot magkadimaw ang atong eleksyon presidensyal unya sa 2028.